tikading, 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 tikading. Tikading, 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 tikading. La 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 la. Aniya si Rosas Pandan, gikan pa intawon sa kabukiran. Kaninyo makiguban-uban sa gisawlog nga kalingawan. Balitaw daya kung puhunan, makoy kabiling sa akong ginikanan. Awit nga labing karaan, nagarbo sa atong kabungturan. La la la. Aniya si Rosas Pandan, ikan pa intawon sa kabukiran. Kaninyo makiguban-uban sa gisawlog nga kalingawan. Balitaw daya kung puhunan, makoy kabiling sa akong ginikanan. Awit nga labing karaan, nagarbo sa atong kabungturan. Dikading, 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 dikading. Ay ay sa atong balitaw, manindot pa og sayaw. Dawyamog ang kabugnaw. Dikadong, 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 dikadong. Ay ay usab si Dodong. Nagtanaw kang inday, nagtabisay ang laway. Ang laway. Ay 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 sa akong balitaw. Kanindot ba mo sayaw? Dawyamog ang kabugnaw. Tikadong, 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 tikadong. Ay ay usab si Dodong. Nagtanaw kang inday, nagtabisay ang laway. Tikading, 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 tikading. Ay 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 sa akong balitaw. Kanindot ba mo sayaw? Dawyamog ang kabugnaw. Tikadong, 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 tikadong. Ay ay usab si Dodong. Nagtanaw kang inday, nagtabisay ang laway. Tikading, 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 tikading. La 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 la. Tikading, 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 tikading.